Yo, what's up guys? Didib here. Another camping serye na punta karon guys, no? By this time, tabukta another province. Daghan kaayong camping site na province here in Region 10, Bukidnon. Ay pinakagwapo dito na camping site. So, let's go. Bani ko ninyo sa atong travel karon. Ito tent. Ay. So, jump off na to 9:21 in the morning, Saturday. Let's go! Naka-raincoat ko kay mikalit og bundak ang ulan, tapos sa unahan nawala ra pud. Pasol na kayo magtanggal-tanggal. Padayon na lang, ako lang giabrihan ning kuan kay para dili kayo igang. Layo-layo pa ta. Mga 25 minutes more or less. Expected na pudaan ako na diri sa Bukidnon. Ulan-ulan daw. Ako rin naka-raincoat. Dagom dito unahan, no. At least kung ulan naka-raincoat na daan. Sir, mayingod to. Welcome to Malaybalay. Lah. Malaybalay na ta. Overshoot. Nabilin pa gyud ang isa ka camping chair o ang tabo na ako sa motor. Pinama yata yung mga camping store diri Malaybalay. Palit na lang ko isa. Natakaro diri sa Kalasan guys, no. Palita og kuan chair o ano para pang kuan. Debit sir? Yeah. Hindi ba yung silupin sir or ngano na lang? Palihog na lang silupin, ma'am. Sige ba ulan diri, ma'am? Sige ulan sir. Sige ulan ba? Nakasan tayo mo, sir? Cagayan? Cagayan. Dito sa Malaybalay, mga every afternoon din na. Nagay siya yung ulan. Nabilin mga mukuan good. Anong camping chair. Nga, lahi po, ako rin maglingkod. Nabili ng isa. Asa? Kani? Naila mga kuan diri guys. Outdoor. Inani mo lang na kuan. Oh, inganani siya na. Oh, inganana sugbahan. Dili iya pa sugbahan nga na isa. Itong plate da. Basta may screen na balik ya. Naila mga kuan. Camping chair. Sanina. Sayang itong nabili ninyo sir na kuan ba? No, wala na gito. Wala na po din ninyo baliki pod. Wala, Layo na? Ay, sa libo na? Kaya na siya na hinumduman nga wala pagkasunod na to sa lahi. pagkasunod na ako magpila na gali kapuan. Oh. I know. Ay wala lagi diri ang last gamit ngadto man. Asa na libo na to? Hidden Creek. Hidden Creek? Napoy gwapo diya sa Cowboys Camp. O, kato, mo to siya. Upo saan na? Ay, mao? Pedestrian. Upo saan na ko ano? Hidden Creek. Kina, ma'am? Sir, thank you kayo. Ma'am, thank you, ma'am. Kina? Tara. Let's go. Nila tindahan guys, oh. Kalasan. Diri sa sentro sa Malaybalay. Tapat niya na ay kuan diri. Bikiri. So maniud to sa tanong kay sana oras. Natakaron diri sa Inasal Malaybalay. Kay maniud to ta. Dasan kanamo kanila yung templo sa Sumlawas, tawasan tanan kanila sa nga. Bali gikan sa Inasal
diri sa tuwa gikanan. Nata karon diri. Lang kani 16 minutes na lang padulong diri starting point. So mag-backlight ta gikan diri hangtod diri. Wala dahil ng campsite. Yatay nawala ta. Wala way signal ko diri ang Google Map dili na tumakuan strict tapod kay ning sakay nato. Sige ga. Yaw. Rough road na gyud ang iya pasulod no. Pero manageable raman hinuon pod. Ambot lang manageable. Natay sapa diri kuanan. Kapit na ta sa starting point mismo. Han kita agi. Ani? Mayong hapon, sir. Bisan Sabado, need na ito magpahulay. Hindi ka magkapoy-kapoy. Diri gid ta magkapoy-kapoy. Lang yan si Kuan. Let's go! Mudagig ka ng kuboy ni mo rito. Ay, dito ra? Wala ni dire. Let's go. Ah. Ikaw na. Maanod ka. Tapos patagpuan, sapa-sapa. Oh. Uy, sige. Sige lang, kay pag mamiyor ko, buhatan ako ni tulay diri. Ilubong imo tiil. Dali. Sakit sa tiil. Aray. Struggle na. Pwede mabasahin ang camera? Oh. Dala na imo dangay dadun. Okay, kamera. Nawala mi sa dalan. Diri may nakabayad pa noon mig 15 pesos diri sa Pikas. Diri oh, aslog pa ginatumba pa ko. Basa ang gamit. Kusog kay ulan, grabe. Natumba ko, naigo ko sa bato. Grabe ka aslog sa tubig. Kanang mic nimo. Yo sa imo yato na. Okay, babata mga campers. Kape, kape! Kape! So, our next part of... Time lapse. Nanay.
siya ba? Damay ko kayo. Grabe yung Lampisan pags. sa uwan. Hindi ka na sabi. Sabangan. Wala, grabe ka. Grabe ka nice guys. Tugnaw kayo. Enjoy! Yes! Isa na ba na niya nga itong butane? 2 days pa ta. Kalimut palit. Linong ag. Palit na kita og kuan kani oh. Para dili siya mahangin. Grabe medyo kuan gid ang panahon nato karon no. Ulan-ulan. Basan ba natin yung sa Maning sudan nato guys no. Good for 2 days ni. So ang ato giluto karon pork. Giprito lang nato. Sugbahon man tana niya kay usaon man ning panahon lagi na wala may klaro. Giprito na lang nato tapos naapod tay mga chorizo dire, longganisa o egg. Napo yung mga dilata dito. O naapod tay snack. 2 days ta kay kapoy kay baktas nya pagkaugma muli ra dayon. Layo-layo ba kay ni? At busog na ta. Kumanatag pa ni hapon. Taud-taud sa bago ta tulog. Good morning. It's 5 in the morning. Grabe ba eh. Digid mawala ni mga sabaan sa campsite ba. Ito oras saba pa hapon. Dito po sa tubangan. Napay nagkuan dito. Magbidyuki. Kaya atay man. Yan yung order eh. Saba po kaya na sila diha. Di man klaro dire. Puro manggod mga barkada, mga laki ba. Singgit-singgit. Klaro. Minsan gusto nato ng kuan, hilong, peaceful. Wala sa lugar sila bay. Dire manuon sila magsaba-saba. Naunsa. Ay, nako. Hindi na lang natin yung kabuntagon na rin. So, ato favorite cup noodles. Ay. Abot na diri sa ato ang fags. Oh. Dili man kay siya kuan pod nga nang tugnaw kay wala makay hangin. Pareha atong sa matampa na suking hangin. Dito diyan. Init na yan. Oh. Igawas na si Haring Araw. Natamabala ka mabasa. Karon mabala ka na punta sa kainit. Vitamin D sa ta. Vitamin D. Namulad ta sa atong mga nabasa gahapon na gamit nung kani sa drone ni siya ng mga kuan papilis. Sayang mo gud ilabay. Oh, taas na kayong suga. Is bulantoy oh. Babi apil ta ka ba? Kabot sa bulantoy. Saan ni may bulantoy? Ka Girl Scout. Uy.
Isig pamulad na po sila ilaha mga gamit oh. Plano mi na mobalhin diha kay murag igang naman kaaygo didto. Diya mi sa mga puno nagagmay. Kay murag taas na kayong init didto. Naran suba oh. Napoy nag-tent didto nahan. Ay. Grabe ka relax. Nga to tinted to oh. Itong sa may puno. Tapos naata dire kaunang kuan chocolate. Bayo nila dire guys. Oh. Bantay pagtalikod mo kasi paong ka. Uy. Ano ba tawag ini Bob? Donkey. Ay, donkey. Donkey. Lay sa nahayop itong donkey. Huy, ang baby horse, donkey. Huy, buang. Huy, dili donkey. Buang na. Itagang iyang ting. Lahi na donkey hayop. Lahi na donkey. Naong nasagod yun sila man. Ang talikod do ba dayo kasi paong daing kaw. Ito tag paniod to. Itlog. Kuha na itong rice, be. Butang na ko yung itlog. Guys, maniod to ta guys. Oh, pamahaw pa rin ini. Ang sanang oras, pamahaw pa. Blato, nabis talas pa na yung paglahat kanina. Dawato na makinitanan pinahusos. Slide. Gamay na lang ta sa campsite nang uli ng uban kay siguro trabaho na ugma lunis oh mao na lang na sila nabilin na ay nagtented to isa o na ay naka-tarp lang ambot lang ka unya hapon ug napay mga abot I'm not sure pero dere sa ato ana view kita na lang oh daghan kay na ganiha nang uli na sila kanang mga bahay-bahay diya wala na pud na tana dili na nanimuulan ba masulo na gid nato ang simoy ng hangin yaha kipaak ibang og lapinig sakit kaayo grabe sakit kaayo bay wala man tana na ko sa labti kalit na diri oh sulungag sakpa na ta ka kabalos lang ko sa imo it's 5:17 in the afternoon no nana may bag-on nga campers diri oh na sila dito tana dili na nimo ulan sa hangtod ugma ang tud sa paguli nato para chill ra ba maghaling na ta guys kay mag bonfire ta damo lang sa nako nilaan pero unya pa nako ni halingon pero kanina mga kahoy kinuha ra na ako dito sa mga sobra mga campers po
hangin ba? Lalili mo na kabog. Pupusan tanahin kayo dyan, ma'am. Ano ito, Bob? Si Siri. Hindi ako si Siri. Saan? Daghan na kayo mga campers na nga buto. Hindi lang kayo maklaro diha, pero dari daghan na kayo sila. Grupo-grupo, ang good. Mga barkada. Our second day. But pasi na punta karon na adlaw. Kaya ang trabaho naghulat. That's the end of our camping series sa Sabangan, Malaybalay, Bukidnon. See you sa next vlog. Sabangan, thank you!